Istorya lang nato ning simba. No, kini pagsimba man gud dili nibot pasabot nga niadto kag simbahan. No, ang Bible mismo nag-ingon nga ikaw ang simbahan sa balaang espiritu. So ang pagsimba dili lang kada Domingo, kundi kada adlaw sa tibuok ni mga kinabuhi. So unsa man ang pagsimba, bro, dapat ba musayaw ko, mukanta ko, mag bread breaking ko, unsa man ang bread breaking, kalawat mo ko pirmintan? No. Ang tinod nga pagsimba, ha? Ano ganing anak ka sa Ginoo, ya, di ka makikismis. Ganun di mo ko sis, ganun di mo ko makikismis. Dili ka sige una-una og unahunag problema. Ganun di mo ko magunahon problema. Ganun mo ko'y problema. Mao gani. Kaya ambot pasabot, nagasimba kami ni, you are glorifying God that He is able. He can perform miracle things over your problems. Abdi kay ka mo encourage sa uban, pero ikaw di ka encourage sa imong self. Nya mo ingon ka, I am Christian. Nagsimba ko sa Ginoo, igsuon di na mo ang pagsimba. Ba niingon siya dito sa si Jesus Christ, niingon sa Samaritan woman, niingon siya nga, time will come nga ang mga tao dili na manganhi sa Mount Zion para magsimba sa Ginoo. Anak tong Samaritan ngano man tungod kay ang amahan sa langit nangita og mga tinuod nga mosimba. Unsa man din ang tinuod pagsimba. Tingon ni Lord, you can worship the Father in the Spirit and in truth. So dili lang Sunday, every day sa imong life. Mabitaw nang gingon sa Bible nga, make a Sabbath day a holy day. Dili lang na sa Sabado, dili lang na sa Domingo, or nag-speak lang sa Monday. No! Kung nag-talk lang siya about Tuesday, no! Every day, every minute, every second sa imong life, worship Him in the Spirit and in truth. Kung sa may Spirit, kung sa truth, kana, dili na ako ni buhaton. Naganing time nga na nakasa lisod na kayo buhaton. Pas ani kang full ba, confused na kay siya. But Lord, I need you, Lord. Lord, di ko kahimo og maayo. But Lord, because of you, Lord, I am transformed. Matingala lang ka, makahimo kag maayo. Makahimo kag righteousness because you are worshiping Him or God in the Spirit. You are believing God that He is able to transform us. He is able to give us faith. Nga bisag naglisod na ang kalibutan, bisag na pandemic sa gawas, bisag na anay, bisag nigipalibutan tag trouble sa gawas, we are more than conqueror. Makaingon kag salamat, Lord. Ngano man nakapasalamat man ka because I am worshiping God in the Spirit and in truth. Dili ka every Sunday lang kaabtik. So bro, di na ka matog simbahan. Ay sa ron. Kaya na protocol. No, nakita nato ang kingdom ni Lord. Wala lang nakabox ang kingdom ni Lord. If you are worshiping Him in the Spirit and truth, then you are part of the kingdom of God. Dili religion si Lord. It is our personal relationship to God. Gusto mong good ni Lord makigrelasyon sa imuha? Kada adlaw, di kayo makigrelasyon lang ta sa Ginoo. Kada Domingo. Or pag natin katuba nga, oh, grabe, buutang yun siya ba kay nga naman. Hinhinjog kayo siya. Pero pag abot, dako na kayo ito, maniging umitang ka. Kana siya ba, santo pag nasa simbahan ba? Pero pag gawas, Santanas. Joke lang, joke.